Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship Him. This song is called Paghilom by Victor Herschel.
Palalayain at patatawarin. Thank you, Lord Jesus. Mao kini ang katapusan domingo mga igsoon sa tuig 2024. So ang matagusan nato kamakinabuhi nga ni adinhi karon. Tingali ang uban dili ganahan sa maong tuig. Tun kay nakaingon nga grabe po ning tuiga nga ako natagamtaman di ko ganahan aning tuiga. Tingali ang uban makaingon nga ngano maning mayo pa tong ubang tuig kaysa ingon ani nga tuig murag kag magmahay nga igsuon. Makaingon ka nga grabe ka lisod. Grabe ka. Dili masabtan, gikan pa lang sa January, nakita na nimo na angko na yung mga kalisod, February, hangtod, nag-December na lamang. O kanunay na siya mga igsuon, nato matagamtaman, to kay naata din hiling kalibutana, mga igsuon. Ang nabag-o ragyod mga igsuon, mag-o ragyod ang kalendar. Pero ang ato ang kinabuhi, kanunay nagtuyok, nagdagan, mga igsuon. Kanunay gihapon tang mo kaon, kanunay gihapon tang mo inom, kanunay gihapon tang mo ampo, mo dangop sa labing gamaanan, bisan nagpaingon kita sa 2025. Dili ka maguna-una ang 2025, magsigir ra dagay kog katulog, magsigir ra dagay kog kaon, magsigir ra dagay kog laag, dili. Tungod kay ang atong pagkinabuhi nga gidesign sa Ginoo ning kalibutana, kanunay tang maglakaw walog sa kamatayon maigsoon adlaw-adlaw matud pa sa Salmo 23 maigsoon. Bisan naglakaw kita walog sa kamatayon, dili tama unsa tun kay kauban nato ang Ginoo. Dili ta maunsa tungod kay anaa nabatunan nato ang kusog mga igsuon. So mao na nga gikinahanglan nato andamon ang ato ang kinabuhi. Andamon nato una ang ato ang kalag, ang ato ang espiritu ug ang ato ang lawas samtang nagapaingon kita sa madako nga edad sa kalibutan. Kay kung dili ta maandam mga igsuon, tingali mo balik ta, mo backward ta. Tun kay kaapoy ang ato ang pagkinabuhi kung dili ta andam. Dali tang mapulan mga igsuon. Gani ni mga orasa, dadon ko ikaw sa pulong sa Ginoo nga giingon, dagan paingon sa dag-anan. Dagan paingon sa dag-anan. So salamat na nakalatas kita sa 2024. Ug naa na kita karon nagaungong sa 2025. Sa to pa nahimo tang madaugon sa 2024. Nahimo tang winner sa 2024 tungod kay ang Dios kauban nato nga igsuon. Ug karon sugod na pud ta mga igsuon sa pag-ihap sa 2025 mga igsuon ato paabuton o paano nato malampuwasan ang atuang pagdagan mga igsuon sa 2025. Mao na nga kanunay himuon natong active ang pulong sa Dios sa atong gibasa ganiha. Himuon natong aktibo ang pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Mahimo kang mapundo sa imong pag-alagad sa Ginoo kung wala kay pulong adlaw-adlaw. Mahimo muhunong ang imong pagkinabuhi. Matingala ka nga active ang imong lawas pero ang imong espiritu patay. Nganuman, sa panahon sa imong pagdaig sa Ginoo, dili ka o wala kay gana nga mubakyaw sa imong kamot. Sa panahon nga gusto nato daygon ang atong buhi nga Dios, walay gana o walay kaisog nga mabungat ang atong baba ug hallelujah. Why? Tun kay dili aktibo ang pulong sa Dios. Sa panahon sa panagsimba, tingali wala tay gana nga muduol sa balay sa Dios. Tun kay
kay dili aktibo ang pulong sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Then dili ta makaadto sa ato ang dag-anan mga igsuon kung dili nato hatagan pagtagad ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong mao ang Dios. Kung wala kay pulong, wala kay Dios. Tungod kay ang pulong Dios. So paano ka maymon aktibo? Bisa nakaila ka sa Ginoo. Apan kung wala kay pulong, patay ang Dios diha sa imong kinabuhi. Wala siya mamuhat. Dili siya makadungog nimo. Dili siya makagimok nimo. Tungod kay wala nimo gi-active ang pulong sa Ginoo. Pangutan-a imong kaugalingon, asa ka nang inaktibo. Asa ka, unsa imong gimeditate. Unsa imong gipaminawan. Unsa imong gikawilihan. Tungod kay nagkataas, nagkagulang ang kalibutan. Ganahan pug ka nga magkagulang pud ang imuhang kagustuhan ning kalibutana. Pero usa lang kabutang ang gusto sa Ginoo. Nga bisan asa ta kauban nato siya. Paano nato makauban ang Dios kung ato gikalimtan ang iyang pulong? Usa iyang pulong nagingon kay ang pulong sa Dios buhi. Mabuhi ka igsuon kun naa ang pulong sa Dios diya nimo. Mabuhi ka ag mahimo kang makusganon kun naa ang pulong sa Dios nimo. Muna galing ang pulong sa Ginoo sa dihang isulti dili pwedeng katulugan. Sa dihang isulti ang pulong sa Ginoo kinahanglan ka mo pay attention. Dili ka pwedeng magtabi sa imong tapad kung dili focus ka because the Lord speaking to you. Pero usahay di wala nato pagtagad. Mao ni siya ang ato dapat hinumduman. Ang pulong sa Dios buhi og maabtik ug mas hait pa kay bisan pa sa unsang espada nga duhay suhag. Sa to pa sa dihang i-meditate nimo ang pulong sa Ginoo. Makabasa si Lord kung unsa ka klaseng tawhana, kung unsa ka klaseng nga tawo. Sa dihang basahon nimo ang pulong sa Dios. Tun kay diha sa pulong sa Ginoo, sultihan ka kung unsa ang imong kinaiya. Pero kung dili nimo basahon ang pulong sa Ginoo, dili po ka makabalo nga gitudloan ka sa Ginoo, dili ka niya madisiplina. Ang imong pagabuhaton. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share.